ang gitawag og lust. Unsa man ang lust? Kaulag. Kini common kay nini ang mga kigilaan. Pagpakighilawas gawas sa kaminyon, managuyab, mo na gitawag fornication. Kung ikaw lalaki minyo ka, nakighilawas ka sa babae nga dili nimo asawa, mo na gitawag concubinage. Kung ikaw asawa minyo ka, nakigilawas kag lalaki dili imong bana, mo na gitawag adultery. Unya nagkatag karon bisan sa internet ang gitawag pornography. Nga daghan kayo mga nag-antos ana na ang pornography o antos ana na ang masturbation. Kaya doon na nagtuod, dili man nini sala nini ang masturbation. Ang atong Ginoo tin-aw nagingon siya San Mateo kapitulo 5 28 si bisan kinsa nga magtan-aw sa usa ka babaye uban ang law-ay niyang hunahuna nakapanapaw na sa iyang kasing-kasing. O imagine na. Kunya ang magtiayon bisag kasal sa pare, pwedeng mabilanggo ni ining ni ang gitawag og kaulag. Unsa man niya siya? Kung ang magtiayon kamo nagminyo, naggamit mo og contraceptives. Nagamit mo pilduras, kondom mo guban pa. Mo nang gitudlo sa simbahan, kinahanglan dunay sabot-sabot sa mga magtiayon. Kung dili pa andam og kinabuhi, kay financially naglisod, nya gamay pa ang anak, so kinahanglan magsabot-sabot ang magtiayon nga magpugong ta. Apan sa panahon nato karon kung dili ka kapugong, ala sige, gamit og contraceptives, gamit og pilduras, bisan pagkasado pagkaspare. Apan kung nagamit ka na naagihapon, nakulong sa ikamatay nga sala nga mao ang kaulag. Gilurguhan ang kaulag ginamit ang mga contraceptives.